Ginoo tungod kay proof na siya nga matarong siya sa pagkinabuhi. Daw dili man kita perfect pero gi-prove sa Ginoo ang gi-prove sa kabukan nga sa pagkinabuhi gitagan siya glugway taas sa kinabuhi sa Lord tungod kay matarong sayang siya sa iyang pagkinabuhi. So grateful ta si Lolo na ay 50 ka apo. 19 sa unang apo o 31 sa apo sa tuwa. Hamagod. Powerful ka na Lolo. So pila na tanan si Manin? Bilin ang pila tong bilin 23. 23. Sunod si Berto. Sunod si Inteng. Nooy si Iyog si Jik Jik. Lord, kay Makyo. Wito ka lo. Gulitin na sa inyong teklo kay Log. Sige, ito na sa mga pag-ampo. Kuhay ko bisag sa inyong Masambigan. yapon mo mulito ko mga pag-ampo. Sige, mag-ampo ta, mga oras na. Dili, dalaygon ka Lord, sa wala katapusan. We praise you, Ginoo, sa inyong kamayo, sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa kinabuhi ni Lolo Father God. Salamat Lord sa 90 years nga imong gihatag sa iya Father God. Dako kay nakadaugan dili lang niya para po sa amua Lord. Salamat Lord. I pray Ginoo tagaan mo pa siya baskog nga panglawas Father God. Testimony gid nako Lord unsa ka kamaayo sa kinabuhi ni Lolo Father God. Able pa siya muhimo sa mga butang kaya pa niya buhaton Ginoo kita salamatan kanako na dili tanan nga mga 90 years old na experience na apan sa imong kamaayo Lord. Imo nang gipasinati kay Lolo Father God. Lord, salamat nga karon naghiusa kami Ginoo nga gi-celebrate namo ni ako mga pag-ampo Lord tagaan mo siya may panglawas kanunay o blessings Lord. Ug bisan pa man sa mga pagkaon sa tanang naghikay, sa tanang gasto Lord, baliki sa pinilo-pilo nga panalangin. And I pray Father God, abundance Ginoo bisan pa man sa tibok family Ginoo, Arnold family, Inot family, De La Cruz family, Portillas family, o isa pa ang wala na ko na-mention Father God, basta related kay Lolo Father God. Salamat Ginoo sa mga kinabuhi namong tanan. I pray Lord nga magkahiusa kami labi na sa pagkaon, sa fellowship o God na nang kay dalagin ka. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, tatay. Ay, wala kandol. Gina. Blow the Lighter. Nay kandol oh. Pasiro. Lighter. Ko pa isa ka cake sa daplin ay. Nakuan na natunaw na. Palihog ko lang, atong isa lang. May baso ba? Okay, to kay dako ang kandol. Ang plato, igo ka ng plato. Share na lang. Amay dahon. Ang mga nagtiayon, mag-share, oy. Tilo. Mahalo ng bani may saging lo. Di wish. Wish, enjoy mong wish tay. Una lo, usay mo ang wish lo. Uy pa rin guman. Diyan na. Wala. Suli nag. Yay! Naisda siya sa kabok. Kinsa may cellphone? Oh, naam din nataklob. Wala ko'y bulsa. Day, palihog ko day be. Bulsa ni mo. Sige na. Ay, imo ni. Sige. Yeah. Nasa mo yung sa mo. Sige mo. Mga ina sila. Sige, pangaon na mo. Bye, thank you for watching.